Bougainvillea. Bougainvillea Garden. Yan, yan, yan. We are here at Mer Grande Ocean Resort. Diri sa ilahang sa tawag ni ma? Botanical Garden. Unsa? Grabe guys, nindot kayo. Bonsai. Mga bonsai. Bonsai na, karaan na kayo. Siya guys, oh. BTS sa iyang shooting. Oh. Ako kayo guys, oh. Ang palibot. Yung palibot, oh. Yan. Ang ganda, di ba? Grabe din kayo. Hey guys, oh. Puros bombil ni diri. Pag kanindot lahi nga klase. Nindot kayo guys. Wow na wow. Nice kayo. Papo galing ko. Picturean mo sila sa pool ma. Sunod pa ko. Wala ni ka sulod yan na. Wala. Wow, wala po kayo. Bumili. Hikta na lang nila kay mabalik na sa katigulang. Wala po kayo. Bumili. Ay, Ano? sorry ko tinatago kasi lalong. Para ilang kan guys, oh. Mga langgan. Ha? Ah, pwede rin mo sulod ma? Pwede mo sulod. Aviary Dome. Wow, nagpasulod ni Dre. Birdie, katulog ko ng uban. Special lang. African lovebird. Yan, African lovebird daw siya. Ito naman ay mga parehas Japan, African lovebird. Uy, naintan guys, oh. Ano sa man eh? Yung suksok. Nang sila ito, Andre guys, oh. Ang naka-glass nga ano, murag pool sa ito naman we have here Elyctos parrot.
Para sila electrosparo. And yung mga cute yung mga ang gandri. Cut talaga guys. Isaas. Ara kung kano. Moto mo gituan dito ganina guys oh. Moto mo gituan ganina. Na, tandaghan kayong bumbil. Moto siya dito ako kayo. Sakata diri. Kaya na ay Indian ringneck. Indian ringneck. Yan. Asa to? Ay, pero subaw. Makita ba ninyo? Makita ba sa video? Yan, terus lah. Kalayo, nadlok. Yan, nalatas taas guys oh. Kanawang view sa mga sa ilahang mga bonsai nga bumbil. Nasa baba oh. Yan. Look guys. Yan. May ilang gampare ang lupad-lupad. Uy. Apa lahi dari guys oh. Goldfish. Sun Junior. Yan. Ito. Friendly kayo. No? Friendly kayo ni pero di paduli mo yung kamutan niya. Sigurado. Paakon yun. No? Hello. Duha po diri guys oh. Hello. Okay. Duwas na ni. Yo, takad po dito. Uy, may mga Kalachuchi Garden. Yan, Kalachuchi. Chichi. Kalachuchi Garden.
Usa kay ta kay mag-picture da. Mana? Wow, nakadali lang kan guys. Ay, si Milya na ako. Sige na yung pangalan na naman. Si Milya na. Sige na sila. Ano mga galachichi? Dili ka itong... Adin yun. Adin mo. Similya to no? Oh. Nga to rin yung similya di ay. Wow, bonsai ng mga lubi. Pero tindaghana. Malimit ko siya tanawon. Kalatuchi adinium. Ikan kay similya. Ano magpa-picture guys oh. Siya daw ang country. Tigatiman sa mga bulak. Saan ni siya ma? Gazebo swing. Ayan. Mga unta guys, gutom ko nagtanaw ning dako kay nga burger. Then ice cream. Ligo sila Kobe. Be. Be. Tulang ba dito? Dungan mo. Lingkod. Ay, wala man din naglingkod. Basay. Sige, say. Lingkod lang para makitan.